Hi guys, good morning. Paingon mi karon sa ilahan ni Madam Tucci. Ambot og kinsay makauban karon. Si Sherwin dili mag-uban daw. Hubog kay na sila kagabi unsa na oras nag-undang patugtog. Gabi na. Nya patugtog. Di ko ganahan ng gabi na magpatugtog paghapon. Alas 10 ra taman, alas 9:30. Sakto na Nawa diri. Hindi ni siya guban ko no. Kay hubog siya. Tanawa. Ang langit sura dami. Tanawa. Oh. Dihabol pa. Hoy. Hoy. Unsa di ka guban? Hindi ko tawi. Unsa? Kaga? Tara na. Hindi ko gusto. Ito ko bahala ko. Pagkabuang maning gitawagan ni Madam Tucci unya dili ag gipukaw din ako siya kaganiha. Di ko na siya guban. Abot lang unsay plano lang siyang kinabuhi. Hala siya. Paingon ako sa ubos guys. Si Sherwin wala jud siya nag-uban. Kaganya pag matan ako sa buntag akong gipukaw. Akong giignan nga maghikay na kay para mag-atumi sa butuan. Nya kay gitawagan na sad baya to siya ni Ate Lablab og ni Ate Sara nga ipauban jud. Wa jud ni uban. Ako sa plano nga ibilin sa payag si Kuya Dandan. Nya kay wa man gid sad siya nag-uban. Bahala siya og unsay plano niya sa iyang kinabuhi. Nya karon diretso ta sa ubos kay tuasad sila naghulat didto. Si Maring Inday akong gitawagan. Ready na si Maring Inday. Nya sila ni Raymond, si Ricklan. Basin tuan na sila tanan didto. Apil si Mr. Gingayan. Abang-abang na lang mo guys. Ang among trip na pod paingon sa Butuan. Ilahan ni Madam Tucci. Diyan ako diri guys sa ilahan ni Lilin. Si Maring Inday ready na. Si Raymond. Si Lilin. Di mo uban. Di na bata. Si Alan. Aman si Madam Joy Joy. Hoy, Madam. Saman. Di kag uban, Madam? Oh, sige. Ay! Uniform mo si Madam lagi. Hi guys, good morning. Guys, diyan ako diri sa ubos with Maring Inday. Niya ang order nila ni Madam Diara. Si Utik, si Alan, si Raymond, tuwa pa sa ulahi. Unya si Mr. Gingayan ug si Tata. Tuwa sa kuan, Talisaya nagulat. Unya si kuan pod, si Madam Joy Joy tuwa pa sad sa ulahi. Niya timing kay naanay bus, sakay na siguro ni Ani. Ha? Kinsa? Aman siya? Ita, alin na? Butuan? Naami, kuan. Napami ka ba nagpalit sa kuan, ipikasin? Si Madam Joy Joy nagpalit sa kuan, ipikasin. Tuara. Ya si Joy Joy, gihulat si Joy Joy kay siyang naghatod sa motor. Ana, alin na, saka na ta. Saka na ta. Ano na ta, Madam? Dahil nakasakot.
Oo. Earphone sa duwa tulo. Magsaysay, gibunsod. Magsaysay pa man ta. Magkape mo, Maring. Ha, kape mo? Mag-CR sila. Ta, ali. Magkape. Nax, dito to magkape, ali. Dito na ta mamahaw. Dito na ta mamahaw. Bagagnaw. Ali na mo. Magkape sa akin. Aw sila ra. Kaya ako murag. Isa ako magkape kay naglain biya akong tiyan. Kibo, o saan ni maning kibungsod? Magsaysay, kibungsod. Pamahaw. Oh, sulat ko. Kapi lang ka? O pamahaw. Nag-prepare na ba sila ito? Pamahaw, Maring. Hi, morning. Mag-serve mo coffee at naka counter. Aman sila. Ako sa silang atuon. Pagkape na ako sila guys. Kaya I'm sure na wala na sila nag... Ay, alit lang. Di mo kape? Madam Joy. Ali. Si Madam Joy Joy. Ay, gino. Spooting si Madam. Ano, Madam? Advance. Kape lang sa ta, Madam. Mga pisak na. Ay. Hello guys! Bilang pagkabuhi. Nagsuka si Utik. Ambot. Ha? Kumanang nagsuka ka. Muna maglain ang baho. Coffee ni, coffee time. Coffee time. Hi mga madam. Morning. Ha, Milo? O sige, Milo. Imo, Madam Joy. Juan, sa nunsang, Milo. Ah, Milo lang po, Madam. Nagaig bear dapet. Duha ka Milo. Sa kunoya. Duha ka Milo. Sana maring unsa o manaa? Ah, manaa. Ini. Tasa. Mana o? Duha ka tasa. Si Utik. Unsa si Utik magkuan? Pamainit ka alam murag nag sukara ba to siya? Ulog man. Saan nila nga lugar di? Kibungsod. Asa na? Kibungsod. Bukod. Ah, kibungsod. Magsaysay. Magsaysay panisiyan. Okay, sunod maring nasipit, no? Ila siya, madam? 40 mil. Ah, sila. Dera, oh. Hello. Tamahaw sila. Dito na yung mahaw sa buton pag-abot. Maya-Mia. Oh. Si Manang di. Ah, sa YouTube hindi ko nakafocus. Kaya akong kuan Facebook page. Sa YouTube ko Maya-Mia gihapon. Okay. Snowbird? Dahil sa pagkuhan sa ako. Ay, naada niyo. Sukli. Madam, napatay sukli, no? Snowbird ko, no? Wala yung snowbird. Wala may snowbird. Kanina lang din. May snowbird mo. Mentos na lang ako, Adam. Mentos. Di ka kape mo? Si Utik. Si Alan. Ha? Kanya ko, Adam.
O ka na. Duha. Asa yung init dam? Dayon. Max na lang dayon. Kani pula. Ito alat ko madam. Ay, yung buwan. Bali, cheese. Asa yung init? Ito raw, dispenser, Mari. Pila tanan? Pila tanan? 80 tanan? Sige. 20 na lang ang sukli. Dili mo biyaan ng isa. Dili, ang phone ba mo ibiyan? Masuspindi mo Dito. sila. Gani, ha? Kinukuha lang ngayon. Juju, madana. Unsa yung hati? Kape? Kape, nyo ha? Kape po dam, duha. Unsa nga kape? Kopi ko? Awang sa ba? Ha? Creamy white po no? Creamy latte? 190. Creamy latte ko no dam, duha dam. Nescafe? Kana, Nescafe. Kani, doha? Oh, pila na siya? 40 tanan na ah. Sige. 40. Diyan ka. Ha? Usara? Usa duha. Ay, usara kay kuno madam. Yes, ara sila. Para si Maring Inday, nagwa na si Maring Inday dito. Si Rimon wala na mainit. Nagpamanit guys dito. Ah. Hanggang sila kumahaw niya, biyaan ako sa iro. Kay ug mabiyaan ta na. Pas baklay din mo. Layo, makaabot kung siguro tagi. Siguro tagi karon ang problema. Pinagsaka ng gayud. Ayos sila di ko kulon. Bakit sila naradani? Ako yung inuko. Ah. Wala may snowber. Kanagamig palit ni mo. Awa mo na palit dana. Joy, nag-andar na. Inspector na siya, di na magwan. Di na ma. Impas di tara ni babiyaan kita. Kay tinuo ko. Nana nag Ano ko ni-retail na ni ha? Tayo mo na sad mo sa bus. Saka namin kay Pasigma. Biyaan kita dami. Ug sa dihang di nami diri sa Butuan Terminal, mapay pag-abot namo. Daghan kaayong salamat kay safe ang amo travel. Diri lang sa ta, maglingkod-lingkod na sa ta diri. Kay mag-chat pa ta ni Saragaga. Kay magpasundo mi diri. Mura na ang tagwakwak ng sa tungdok. Pero huy guys, naligo ko kaganihang buntag. Sayo kay ko naligo. Mag-chat sa amin ni Saragaga. Kaya nag-ima siya nga mag-chat ra. Dayon ni ko, makaabot na mi diri sa Butuan. Alisa mo dani mga madam, Madam Joy. Asa man ka Madam Joy? Asa ba ko dapat ina? Ang muta at manasa. Bitaw guys, thank you so much sa inyong tanan. We're here sa Butuan. Kaya mo ato mi sa ilahan ni Madam Kuchi. Abangan ang mga kaganapan. Si Maring Inday. Abang-abang guys sa mga kaganapan pag-abot na mo diri sa Butuan. And thank you so much sa inyong tanan. I love you guys. Bye.